Ang panimalay nga puno sa gugma, magmalahotayon. Ang panimalay nga adunay kalinaw, mapinadayunon. Ang panimalay nga adunay pagsinabtanay, adunay kalipay. Kupti og liguna ang pundasyon niini og ang pagsuporta. Maski man unsa pa nga bagyo, ang panimalay nga diha kang Kristo magpabilin. Usay papuyo si Kristo sa atua mga panimalay aron kita makabaton sa gugma, kalipay ug pakigdaid. Mga kapaglamo, bani kami sa unang Sabado sa bulan sa Pebrero, diri lamang sa Panimaya sa Kabuntagon World. We speak of the importance of having a Christ-centered home. But do we really know what it means? Do we fully understand what it takes to build a family life that is founded upon Christian values? Keep in mind that a Christ-centered home is not a home run by strict implementation of religious rules. It is, however, a place where each family member emulates how Jesus lived. A household that acknowledges Jesus Christ as the head of the house, the unseen guest at every meal, the silent listener to every conversation. The member in a Christ-centered family, therefore, are aware of Christ's presence and realize that He is constantly concerned in how the members behave and interact. Like every individual, every Christian family is peculiar, but a genuinely Christ-centered home have some common features we can observe. Difficulties and challenges will always be present in every family, but under no circumstances can joy be robbed from a family that trusts in Jesus. This home radiates grace. The members know that love, not perfection, is the goal. This is the kind of home where the hurting can find comfort, rest, and healing, a refuge from judgment, hostility, and cruelty of the world. A Christian home is a place of service. It teaches its members that service to others in the outside world is built upon an attitude of selflessness at home, and that even the mundane chores like dishwashing can be sacred. And because every member tries to emulate Jesus Christ, hence, it is a home that provides an environment where every member of the family learns how to live by studying the scriptures, praying, meditating on God's Word, and spending time alone in the presence of God. A Christ-centered home, therefore, is a place where the family's goals are consistent with God's plans. Maayong buntag ug malipayong Sabado! Morning mga kapaglao! Welcome back, Fitz. Fits. Yeah, thank you so much mga kauban diri no. Mabantay mo na ako'y runny nose na lang sipon. Pero dili corona. Dili Uy, wala ka. ano ba ang puta ka diri ni corona? Actually, pag biyahe ako ganina, ga-mask ko kay advice ba gid ba nga mag-mask ta. Yes. For protection po do. Mag-post na sila, moingon na sila, gisipon ko, giubo ko ha, bantay mo. So, basin malaan mo. Lagi bro. Ambot ang dili na mabot sa to agad gyud delikado. Dili lang Wala po na kita magpanic about Correct. nga kada cough na lang gyud sa buto. Di magpalayo Lagi. gyud ka murag lain nasad kayo. Oh, na ug mag ato ka grocery, ug nay magpila, walay mo pila dito na kay nakita. Amo mo palayo. So, dili ato na. Yes. Ato na di kaya. That was always. Pero kung ikaw mismo na kay ubo og sipon, no, ikaw po dapat ang responsable unsaon nimo, dili po nimo Yes. mapasa sa uban. So Yes. tabunan ang baba kung mag-ubo, magsuot og mask katong kang fits. Di So dili pataka og luwa, Wait, tinuod na mo ako sulti yung tao, di mapatakag luha. And ang tibuok kalibutan ron na kurog sa panghitabo karon nga niagi nga Yes. semana. Na virus nga niabot sa ato ang kalibutan ug doon na po'y panghitabo sa usa ka sikat nga basketballista Yes. nga idol ni Jandy Dago nga si Kobe Bryant. So dili nato ma-predict o di nato mahibaw-an kung unsa ang mahitabo sa atong kinabuhi. Ang Yes. importante Dayon. nga andam ta sa matag adlaw nato Yes. pagkinabuhi. Aside ana ya, ang Taal volcano eruption hantod jaron ja ongoing ya po na ang ilang pag recover, di ba?
Nag-lower down ang alert level niya. Yes. Down na. Daghang nasubo no mga sa tibok kalibutan labi na sa mga basketballista. Sama Yes, na ko kuya. magdulag basketball. Subuta kay atong mga moves usahay Kobe Bryant. So Kung sumawa na to, Kuya Wing, ang January, taas na kayo sa mga panghitabo. Lagi. Yes. Daghan na kay mga kabalaka, mga Yes, threat tinuod. sa health. So, inana, no, apan bisan inana mga ka-hope, no, atong pasalamatan ng Ginoo nga nakalahutay gapon taog nakaabot ta sa Pebrero. So, Yes. mauro ang unang Sabado sa Pebrero. Threat na siya mga kapaglaom sa atong pamilya mo na ang atong theme karon is building a Christ-centered home. That's right, G. So, basta na yung mga problema mabot, una ni mo dagangan pamilya, ba, Yes, di ba kaya Darren? Defense. Tinuod na siya. Unang sa dili pa kong padayog baligya sa itong mga segments. So, ako sa hangyo ng atong mga viewers nga dili ta mo sabag og negatibo sa social media. Ato isabag Oo. ang paglaom. Natay matabang mo hatag tag paglaom sa ating isig ka tawo. Mga pulong makapadasig sa atong mga isig kaingon, no? Dili ta mabalaka kung aduna tay makita nga pikot diha, di na to sila likayan, ato na silang abi-abihon Tinuod. to. Kay dayon na sila sa atong gobyerno, but pasabot luwas na sila. Yes, tama. And balik na sa itong tema makapaglaom no magpasalamat ta. In spite sa mga kalisod, sa mga kalisdanan diri sa kalibutan, may pamilya ta nga pwede na tong dangpan, no? Pamilya nga ligon, Yes. nga natukod diha kang Kristo. Ikaw kapaglaom may pamilya ka bang inana? mo na siya nga. Magpasalamat ta kay in spite of everything no, natay pamilya nga nagpangga na to. Yes. Nagdawat na to Comfort zone. in spite nga nataghan tag mga sayop na pamilya nga mudawat na to. Di na tibing, Magpasalamat. dili lang ang pamilya po, dili lang sa katong kadugo nimo. Kani ibang biya nga broken Tinuod families. na. You can still consider your friends as your family. Imong Yes. silingan, imong mga kaila nga nagmahal sa imo, they are your family. Ang importante lang ang atong Yes. pagpili po na nga pamilya, masiguro ta ba nga diya sa ila mutubo ta. Yes. Mutubo ta sa maayo di ta mutubos na utan. And kana nga pamilya nga atong tubuan kinala naa ang Dios sa atong pamilya naa sa atong puloy-anan nga mogi Amen. center sa atong puloy-anan kay mao na importante nga bisan unsay moabot o katalagman nga moabot sa tagsa-tagsa nato kinabuhi ang Ginoo mag-uban kanunay kanato. O That's speaking of pamilya, Kuya Awing, no, matag pamilya sa Panimalay, tutok mo niya. Kay aduna tay live interview sa atong Head Infectious Disease Cluster Department of Health, Region 10, Dr. Ian Christian Gonzalez kani may tungod sa 2019 novel coronavirus nga gikahadlukan sa matag pamilya karon. Sa ato nang tanawon. Yes, og later maminaw tag usa ka alawiton nga paborito kay niya later kani nga bata. Trending kay ni siya, I think last year. Last year. Last year. Last Ug year. maminaw ta Later. unsa na sa dunyang iyang Yung awiton kanta, yes. unya. And aside, po, I'm sure kung kabantay mo, mga students sa high school and elementary lately, naghimo og camping. Mindanao Wild Camp rin dito sa Mountain View College. So nag-adto dito Hope Channel para mag-cover sa maong event. So namoy ipakita nga video para sa inyo ha, mga campers. And of course, mga teachers and parents. So please keep on watching. Abangan nyo yan mga kapaglaom. Yes. And mga ka-hope sa isa ka Christ-centered home, diha nato mabatnan ang foundation sa atong pagtuo. Kini nga pagtuo, makita ni sa kadaghanan nga magaiwag sama sa kalayo. Sama sa awit nga nag-ingon, set my faith on fire. That's my one desire. Make my life a pure and holy flame so the world can see there's a fire in me burning by the power of your name. Start a blaze and set my faith on fire. And ay awit mga kapaglaom, Faith on Fire by Sofia Siban. Na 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 na. There's a number deep within me, but it's only a little flame. But my faith keeps growing stronger. It won't be long till starts a blaze. Set my faith on fire. That's my one desire. Make my life a pure and holy flame, so the world can see there's a fire in me, burning by the power of your name. Start a blaze.
night another, then another. That's the same. Before you know it, the world will show it. Burning bright, the holy flame. Set my faith on fire. That's my one desire. Make my life a pure and holy flame. So the world can see there's a fire in me, burning by the power of your name. Start the blaze and set my faith on fire. We've got a message we might share it with the world. Igniting every man and woman, boy and girl. Set my faith on fire. That's my one desire. Make my life a pure and holy flame. So the world can see there's a fire in me, burning by the power of your name. Set my faith on fire, that's my one desire. Make my life a pure and holy flame. So the world can see there's a fire in me, burning by the power of your name. Start the blaze and set my faith on fire. Faith on fire. Na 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 na. Na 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 na. Thank you so much, Sophia, sa imong nindot Yes. nga alawiton nga Faith on Fire. Hidagan gyapon. Kanta ni Daryl. Nakuha. Paborito ka ni Ang Daryl. area kasi na kaning top pagkuha na nga shot. Top Di ko shot. Pag-abot na ko dres kagad di oro mo na team song sa camping Yeah. diya sa Balilang. Kadugdog ko first ever na ko kambing. Mo na dito ko sa Central. Mo ning camping diri sa kuno sa Sakto pa na North siya. Central. Batch 15, Zenith, sama sa Mikos mo ng ilang batch song. Da, kami Faith maray on Fire. siya. Bakantahon na si Daryl og special song muna yang Oo mo na. Di kanta naman na niya. Kaya nakita ni Fitz ang iyang gugmas Bali, mo na imong mo pang- siyang Fits on Fire. Wow. Amen. Amen. Sa laing bayan, mga kapaglaong infectious diseases are just around the corner, and one way to combat these diseases is to boost our immune system. Mga kapaglaong, dugang informasyon gikan kang Doc Laila sa mga vitamins para maboost ang immune system at kining tanawon. Vitamin A is a versatile vitamin with a role in immunity. Vitamin A gained a reputation as an anti-infective vitamin because of so many of the body's defenses against infection depend on an adequate supply of it. Many studies support the need for vitamin A in the regulation of the genes involved in immunity. Without sufficient vitamin A, the genetic interactions produce an altered response to infection that weaken the body's immune system. To strengthen your immune system and protect your body against infectious diseases, include in your diet foods rich in beta-carotene such as color orange, yellow, and dark green fruits and vegetables. Examples are squash, carrots, tomato, sweet potato, pechay, malunggay, pako, alugbati, cantaloupe,
mango, papaya, and all other orange, yellow, and dark green fruits and vegetables. Preformed vitamin A is found only in animal origin. The richest sources of vitamin A are liver and fish oil. But wait, healthy people can eat liver once every week. Plants' origin of vitamin A can be eaten every day. This is Miss Laila reminding you, plans fail for lack of counsel, but with many advisors, they succeed. Be healthy. It's a wise choice. Healthy, it's a wise choice makapaglam no vitamin A kato siya very very importante karon nga mga panahon tungod sa mga coronavirus nga ato ang gakapaminawan nga pili na akong mga kapanik na ginamata tahurot na ang face mask so dili ta mag-uol, stay healthy gyapon ta So may sources sa vitamin A. mga mga yellow something. Yes, Yellow kalabasa. something. Yes, makapaglapusa nga nitatak nga mga kanta sa ato dinhi sara na sa kabuntagon. Ang kanta nga naguluhan og takus ka. So kani siya gikanta sa 4 gig band. Originally gikanta ni siya sa 4 gig band ug kung unsa pa ni siya kuyawi kung sa pa other details ani. Yes. And mga kapaglaom nyo, gikan kini sila sa nagkalain-lain nga gitawag Denominasyon. denominasyon. Nagkalain-lain ang ilahang mga butang nato religion, dili sila Yes. pariha. So ilahag yung ang ilang panaghiusa sa ilang grupo kanang lahi gyud kanang gitawag nga og sa ato pa diri kanang ang kasakit ug kalipay naa nagauban. Ana man na siya. Mao na siya nga lahi gini sila pero ang ilahang ministry gapadayon gyapon bisan nagkalain-lain ang ilang religion mga kapaglaom. Usa sila ka pamilya nga kanang gitawag lig-on gyud kung unsa may mga problema nga mabot naa ang ilahang nga grupo. So karon mga kapaglaom ato kining tan-awon dinhi sa Haranas Kabuntagon. Ginoong Diyos, ania ako magaduol diha kanimo bayawon ka awitan ka uban sa akong paghigugma. O Diyos, pasalua ako sa akong mga ikasipanan, kay ikaw lamang ang akong dalampanan. Walay lain kundi ikaw lang. Salamat o Diyos sa gugma mong huway kinutuban. Ikaw lamang ang angayang pasalamatan sa gugma mong dako pa sa ihalat ko ang akong kinabuhi. Kanimo ako mag-aawit, magadayin ko'y magasimba. Tungod kay takos ka, takos ka, takos kang pasalamatan.
ako sa akong mga kasaypanan, kay ikaw lamang ang akong dalampanan. Wala'y lain kundi ikaw lang. Salamat o Diyos sa gugma mong way ginutuban. Ikaw lamang ang angayang pasalamatan. Sa gugma mong dako pa sa kalibutan, ihalat ko ang akong kinabuhi. Kanimo ako mag-aawit, magadaig kog magasimba. Tungod kay takos ka, takos ka, takos ka pasalamatan. Salamat o Diyos sa gugma mong way kinutuban. Ikaw lamang ang angayang pasalamatan. Sa gugma mong dako pa sa kalibutan, ihalat ko ang akong kinabuhi. Kanimo ako mag-aawit, magadaig ug magasimba. Tungod kay takos ka, takos ka, takos ka pasalamatan. Mga kapaglaom, usa ka ba sa napanalanginan sa mga awit sa harana sa kamuntagon? Ikaduha nga pangutana, usa ka ba sa napanalanginan sa awit nga naguluhan takos ka? It's a great privilege and a great honor for us diri sa Hope Channel nga makauban nato ang banda gyud likod sa awit nga takos ka, nga mao'y usa sa mga pinaka nakapanalangin sa uban nga awit sa harana sa kamuntagon, ang takos ka. Please welcome ang 4 Gig Band. Kauban ka nato diri karon sa Panimbiya sa Kamuntagon. Good morning sa inyo, Pastor. May buntag, Ma'am. Sir John. Good morning. Salamat. And nadiri si Pastor Arnel. Pastor, can you introduce to us ang imong mga kauban sa So, grupo? may buntag ka nato mga kaigsuunan ako diri namo din he. So welcome namo ang akong mga kauban diri sa 4 Gig Band. So akong kauban si Pastor John he is from Davao del Norte. O he is our advisor in Prayer Warrior. Amen. And si Daryl Jan diri Lasay mo ni ang atmo ang drummer. And then si Bonpil Grace Aliman. So mo ni ang amo ang kining singer. Then si EL ang amo ang guitarist. Then si Daryl Jan, mo ni utility na kung asay kulang dito siya mo fill up. Mayo. Si Jonas among keywordist. Then in charge sa mo ang mga videos, sa mga photos sa kuan si kompleto gid ya. Jong Ihas o kuan drummer po ni si kuan si
Joshua Baha. Nganong 4 gig man, Pastor, ang ngalan sa grupo? So it came out during the time because last 2005, I was the president of Interchurch, whole Mungkaya with 70 churches. And then we decided to make a group kasi From different religions? from huh? different denominations. Denominations, yes. So gusto na ako, ang akong vision magud is gusto na ako tapukon ang mga interested in music. O kato mga frustrated singers nga wala na to sa kalibutan. Akong gidakop, akong giusa. And then it came out nga tungod sa kuan ba pagkamaayo sa Ginoo sa among grupo. Amen, amen. So among gi-design is 4 gig band, 4 GIG. 4 GIG, so 4 GIG. Ano may meaning na? For God is good. 4 gig means for God is good. So- Because nakita na mo sa sa kuan kaya nga naman from nothing me. From wala gyud may dili mi kabalo mo mo kuan sa Motokar. instrument before. Oh. Motokar dili mi Wow. kabalo. Ultimo kuan nag-practice ba gyud mi. But tungod sa pagkamay sa Ginoo mo na, that is why nahimo ang kuan ang pangalan sa banda nga For 4 gig God band. is good. For God is good. God is really good. And God is really good nga nakakompose ka mong Von sa awit nga Takos Ka. What was your inspiration sa pag-compose ni mo, ana? Tinuod jud no. Kanigid siya nga awit, takos ka tungod kay takos gid ang Dios nato no nga pasalamatan, daygon, pasidunggan sa tanan nga butang. Kani siya nga song namugna ni siya sa isa ni siya nako kakuan, sir, ka prayer song. Prayer song. Oo, every devotional nako before kay niagi pug ko og kita man jud tanan mo agi jud ta og down, depression, ana nga mga kuan. So kana siya siguro kato nga panahon nakahuna-huna ko nga dili gyud kana bang wala jud ka kung dili pinaagis tabang sa Ginoo. So by that time nga nagahimo devotional ko, I don't know, nipunit raman ko gitara and then nag-strum ko tapos ginasulat na ko akong prayer. It's a prayer gyud siya. And then nakahimo ko kuan dili gyud to ako, dili gyud to kanang dili gyud to ako ang as in ang Ginoo gyud ang nagkuan. Titinganal na ko nagatulo akong luha di gyud ni siya atik gyud ni siya nga istorya no. Kato siya nga time mo to na pag di ko kabalo mo gitara pero dili gud ingon nga di po ko kabalo pero nag-strum ko tuno lang siya hantod na abot ang time nga nabuo na ko na siya nga kanta mo na siya Takos Ka. How does it feel nga daghan kay na bless ana ang alawiton throughout the world on social media, from YouTube, from Facebook, nga people are expressing their prayers and praying with you because of that song? How does it feel? Grabe ka overwhelmed. Grabe gud akong pagpasalamat sa Ginoo kay wala ko nagdahom, wala mi nagkamitanan, wala mi na-expect nga ingon ana day ang impact sa song nga gihatag sa Ginoo, nga pinaagi sa ako inubanan sa tabang sa Ginoo. Grabe gyud nga dili ko maka-express kung kuan mo nang I thank the Lord for that og labaw sa tanan sa mga tao nga na-bless. Na-bless sa mao nga kanta, na-bless ni Lord. Salamat kayo sa inyong pag-suporta sa mao nga kanta ug padayon ta no nga mo suporta gyud kay aron daghan pa kaayo ang mapanalingin. Dili lang kay kami sa ato ag yung tanan. And by the way, anybody can answer, no? Kung kinsa ganahan mo answer. How does the music ministry kaning nga grupo giun sa pag-ilis ani sa inyong kinabuhi? Pastor? Daryl. Unsay nahimo niya sa imong kaugalingon, especially sa imong espirituhanon nga kaugalingon na pagsimba sa Ginoo. Unsay nahimo sa banda? Sa ako, sir, sa ako personal na experience, I started with nothing. Pero may nakikamo, Glory to God, sir. Honestly, I started nothing. I felt nga sometimes may insecure ko kay ang uban nga na tapos the capacity, the ability nga nga ko. But I'm so amazed ng pagani we're so blessed, we're so overwhelmed sa reaction sa mga tao. Sa sila na bless through that song. No? I'm thinking na wala jud ko igo na kapasidad kung wala ang tabang sa Ginoo nga mabuhat na ng mga butang. And then by doing this ministry, sa among banda we've encountered situations nga mga pagsulay na makaingon ka na siguro undangon lang nato ni may nga na mga factors but the thing na personally nakutunan is
more on kanang isalig yun imong tanan sa Sige, Ginoo. Padayon lang yun. Oo. We people manggod, nagyud tay mga personal na mga mga kanya-kanya kaluyahon, mga karakteristik. Pagsulay. So, in a group, dili gyud tay ingon nga tanan-tanan kanang perminti magkasinabot. Ay nagyud na mga butang. So, nga kanang kung wala ang tabang sa Ginoo, Dili kayo magpapadayon. dili madugay ra siguro mi nga na kuan. So, ana ang Kamayo hatag gyud sa Ginoo. na kanang lesson na through this ministry na katunan nako sir na we have to persevere kung naman tay goal, and then kung kung gamiton pa ka, as long as gamiton ka sa Ginoo, push pag Amen, amen. Pastor, what is your message to our young people? Basically, young people, anybody who has the talent in music. Sa may imong mensahe sa lahat? Para sa mga aspiring musicians din ha, para sa sa ato ang mga nag-aspire nga mahimo ang magpagamit sa Ginoo, one thing nga akong ikabilin sa inyo ha, i-share sa inyo is that sama sa amoa is that whatever your dreams, whatever your godly desires, whatever your mga ambitions ninyo sa ministry, do it with your heart. Buhata ka na sa mga kasing-kasing. If you have the talent, if you have the skills in composing songs, making songs, or even hawd ka sa music, gamita na, bisag walay nakakita nga tao, gamita na para sa kayamayan sa Ginoo. Hinay-hinay, step by step, i-bless ka sa Ginoo. Just like we never expect during the time nga naghimo mig first album, kaya nga man experimentation lang daw. Nya paghuman pag naka-record na gyud mi sa first album, nagduha-duha mig basig way ganahan. But when the time nga amo ang gikuan sa mga FM, Lord, among prayer ato is, Lord, bisag isa lang kakalag ma-bless, enough na sa mua. Bisag isa lang kakalag mo panalangin, enough na sa mua. But God, we never expect nga gibuhat ang sa Ginoo ang tanan nga everywhere nag-add to me kay nga naman nag-invite sa mua tuhod na sa simple desire. So dili man kinahanglan nga mo dito tag kahawda yon. Step by step, sincere lang kas kasing-kasing. Ayaw undang never stop sa pagpagamit sa Ginoo kung unsa imong nasugdan karon, gamitan na hangtod nga i-bless, hangtod nga ma-enhance, hangtod nga ma-equip ka sa panalangin sa Ginoo, hangtod nga mahimo na ka nga blessing sa uban. Blessings, so And in behalf of Jan Palihog, na mi i-present sa inyo ha, nga This is very exciting. to formally announce to the world sa atong mga viewers sa Panaybe sa Kamuntagon, sa Hope Channel, sa Harana sa Kamuntagon. El Paps, kay ato ning konon dawaton. In behalf of Harana sa Kamuntagon Records, we would like to present this music award to the group, 4Gig Band, for your contribution actually sa music ministry sa Harana sa Kamuntagon. Kay kung wala nang inyong takos ka, wala gid po di nana ka, kulang ang lamas sa success sa Harana sa Kamuntagon. So in presenting this to you and to Ma'am Bon, thank you so much. Good. So haman ako nihatag sa ima. Yes, thank you so much for allowing yourselves to be used in the music ministry. Thank you so much. And we would like also nga pasalamatan namo si Nika Abatayo for bringing the song here. Pasalamatan gyud namo no sa kawan for Nika. Thank you so much. God is using you nga gidala ang song din hiking naman ang amuan na lang kumbaga ba scope is dito lang gyud sa Region 11 nga di namin mag-abot kay mga uban lagyo na. But because of her, gigamit sa Ginoo, so naabot mi din. Praise the Lord. So we kanang happy kay may gusto namo i-glorify ang Ginoo tungod ani. Sir, sukad gahapon na-amaze me sa accommodation. And simple lang yun. Sorry, we guys. are very much ganing wala ni kabutangan. We are overwhelmed. Way kabutangan sa mga kalipay. Tungod sa among na-observe sa inyong humble spirit. Tungod sa among na-observe nga grabe kanyang accommodating spirit. And gusto lang namin ipaabot nga, we thank you so much. Praise the For Lord, this praise Hope the Lord. TV channel, we pray. Every night we pray. Kanunay man may mukuha na watch good sa YouTube or Praise sa the Lord, Facebook. praise the Lord. Thank you. Even sa TV sa GSAT, naman siya. 37. And gusto na mo nga kuan, ma-promote po namo ni dito. So dito sa kuan sa among lugar. So thank you so much, sir. So in behalf of Hope Channel, thank you so much for Gig Band for joining us, and a reminder to our viewers who are online that never stop praising God and never stop ayaw gid paghunong sa pagpagamit sa Ginoo sa imong kagalingon sa gamay ni mga talento. Wa ka kabalo nga magamit ka sa Ginoo sa pagpadalangin sa uban. Daghang salamat.
Daghang salamat, Janster, ang atong station manager, Hope Channel SPUC. Daghang salamat po for Gig Band. Talagang sa laing bahin mga kapaglawom, adunay gipahigayon niyaging semana nga Mindanao-wide camporee of SDA High School and Academies. Para sa dugang detalye, niya atong tanawan. Ready? Go! This camporee is not about us. This camporee is about God shining in our lives. So let's move forward. We are ready to shine. And we are excited to be here. God bless. Thank you for tuning in. Nagabalik ang panibaya sa Kabuntagon. Mga kapaglaom, grabe ka mainito nga topic karon ang ginatawag natong novel coronavirus. Busa kinahanglan nga maantigo pud ta kung unsaon naton ipagdala ug masayod pud ta kung unsa gid kini siya. Adunay kita bisita karong Kabuntagon. We are so happy to have him with us. Dr. Ian Christian Gonzalez, siya ang head sa Infectious Diseases Cluster, Department of Health Region 10. Thank you for joining us, Dr. Ian. Good morning to Good morning sa tanan. Good morning. Karon nato Daryl ang kaning gitawag nato 2019 nCoV or novel coronavirus. So Doc, tell us about unsa man gid ni siya ug unsay kalahian ani niya sa mga miagi nga MERS-CoV napagi SARS. Okay, so si novel coronavirus, they all belong to the Coronaviridae family. No, so sa ato pa si SARS, si MERS, mga igsuon ni sila. No, and naibag-o na discover na ilang igsuon sa China, so this is the novel coronavirus for new. No, so they all belong to the same family. Si novel coronavirus po is hundreds of different viruses. Wow. Yes. No, 7 affect humans. No? Aside from SARS and MERS, all the 4 others can cause only mild disease, no? So kanang ubo, sipon, the usual, no? Si novel coronavirus karon mo to siyang nakita nato first sa Wuhan Wuhan City, no? In China. So mas severe na siya i-compare nato atong duha. Actually mas milder siya, no? Mas milder siya compared sa SARS and sa But- MERS. It turned out to be more fatal. Doc. Actually, ang case fatality rate nato karon for the novel coronavirus or nCoV is around 2%. No, meaning 2% of all the patients confirmed die from the Okay. disease, compared to MERS, which was 35%, I see. and SARS, which was 10%. Hasta So since Doc naghisgot naman tag fatality no, I had read nga ang kanidong nCoV
lower siya vitality. Ang naapektuhan daw ani usually katong nangamatay, they have underlying diseases. That's why they succumb to death. Tinood ba ni Doc? Yes, that is true. Based sa data na nakita nato sa China, since they have the most number of cases, ang mga affected good are the ones who are elderly, no, who have comorbidities like hypertension and diabetes. No, but for the most part, 80% of the patients have just mild disease. So bali at risk jud kaayo atong mga elderlies ani no? That's true. That's Mga true. bata apil pa pud na kay ilang immune system Weak ginamig pa kayo. Now, how does this disease transmitted, Doc? Pwede ba ni siya human to human or ingon nabasa na to kay gikan po daw siya sa animals, pwede po ba siya Tinuod sa baka na, ate, animals to oo. human o ana? So initially ang tanaw nato sa iya was animal to human transmission. Yes. No, because From animals gyud siya. because the first cluster of cases all came from the seafood and animal market dito sa Wuhan okay, City. Yes. However, since January 1, they closed the market already, and we're still seeing an increasing number of cases. No, so that points to also a human-to-human transmission. In terms of the animal, we still have not pointed to what kind of animal. No? Although in social media you see pwede daw bat, pwede daw snake. They say it's a bat because ang genetic link niya it's around 80% the same as a bat coronavirus. No, but that's not that doesn't mean that it actually came from the bat, in that market. No, so they're still studying that. But right now, the animal-to-human transmission is negligible already. No, what we are worrying about is the human-to-human transmission. Okay. So we think na the human-to-human transmission is the same as SARS and MERS, no? So which is mainly droplet transmission. So siguro it's good to differentiate what is the difference between droplet and airborne. Yes. Because Tama. people might think na Yeah, airborne klaro, siya. hindi na siyang droplet No? ug Oo. airborne. So unsa may nakalahi sa ila. When we say it's airborne, if you cough, for example, in the studio, paglakaw nimo ani na studio, ang Kalutaw virus siya. magpabilin pa na siya sa hangin, no? If it's droplet, pag mo cough ta or mo sneeze, ang virus mosabay ra siya sa sipon or sa plema. Tubukan No? siya. So, because yes, it's a heavier particle, in 1 to 2 meters, it will already I see. fall to the ground. No? So muna siya ang droplet transmission. That's why even if, for example, there are patients in the hospital, no, na ma-admit ani, dili man nato i-evacuate ang whole hospital. Yes. No, kay dili man maglupad-lupad sa tibok hospital Limpiuhan lang ang hospital. No, only dato lang sa specific room sa pasyente kay 1 to 2 meters, that's just the size of the room. So in Diba? short, Doc, droplet siya. Yeah, How Droplet. about it's also direct possible. contact, like hand to hand? Yes, so because it goes with the phlegm or the sipon, for example, transmissible po siya by direct contact or by fomite, no? So when we say fomite, inanimate objects, di ba? So if you cough and you don't use a handkerchief or a tissue, and then you hold onto a doorknob, Doorbell, oo. and then someone else holds to that doorknob and they touch their face, so posible ma-transmit na sa ma-transfer. ila. No, that's why the number one advice is to keep washing your hands. Yes. And Oo. of course, use mask. Doc, unsa man yung mga simptomas ani kay para ma-differentiate Yes, nato siya sa other flus bitaw? Actually, dili na to siya ma-differentiate. Ma-differentiate. Okay. Oo. Kay flu-like lang man siya. No? So, the same lang. Fever, cough, colds, magsakit ang lawas, no? Body malaise. So, dili gid siya ma-differentiate. That's why sa healthcare setting, ang ato ang decision point whether to test or not is number 1, kung naa sila travel history Yes. to areas with cases. And number 2, kung naa sila contact. Wala sila travel history, pero nakauban nila sa balay ang gikan dadto and then nagkasakit to, then nagkasakit po sila. So mao na ato ang trigger points for testing patients. In case, Doc, nga wala gyud kay alamag, wa mo ko ni travel abroad, then wala Yes. ko ko'y nailahan nga na nagkasakit directly og infected og kanang nCoV. Unsa may atong mga simptomas nga basihan nga uy kailangan ako magpa-check kay ang mga tao ra ba karon medyo nabalaka na, gamayng Panic sipon, na. gamayng ubo, murag, hala kadali lang inana nang ilang So actually whether you travel or not, we always advise seeking medical attention, Yes. no? Yes. If you have fever for more than 3 days. Diba kay nCoV actually is just a minority of our worries, no? Ang pinaka-problema nato kung febrile illness, number 1, dengue. No? More people die from dengue in the Philippines
than that. Ang ato ang gusto gid is people seek consult early. No, so if you have fever for 3 days, even if wala kay travel history, Yes, yes. wala kay contact, it's better to seek consult. Yes. Yes. Doc, naana ba tayo infected din sa Cagayan de Mindanao? Sa Mindanao and Northern Mindanao, wala pa. But we have Wala pa. suspicions. They have suspect cases na sa Davao, pero ang ato ang confirmed, wala pa. Previously, we had one in Camiguin, no? Person under investigation, tawag nato. But the But he's test cleared. results came back He's been negative, Mhm. so gi-discharge na to siya. Inaot nga wala gyud. Doc, high risk ba ta diri sa Northern Mindanao? Compared to other regions in the Yes. Philippines, we are at a lower risk because we don't have an international airport. Yeah, yeah. No? Ang ato manggong screening na ay screening sa international airport, then pag abot sa atong airport na napud tayo secondary na Yes, screening. oo. So ang moabot sa ato, na-screen na siya dito initially. No? So medyo lower na ato ang risk. But still, wala man gitay zero risk. Ako, no? ako Doc, ignorante lang jud kay ko Doc. So, mangutalan jud ko ba nga ato man kung gina-screen ang mga tao. But I have no idea if we're screening the products. Kaya yung ka nga pwede siya ma-drop. So is it possible nga naa dito sa product nga gina-ship diri sa Pilipinas? Kung fomite, usually dili man na magdugay ang virus, no? Ang ato ang gina-advise pod, as what our secretary has mentioned sa press con, is to avoid eating raw or undercooked na food, no? Kay if heat sensitive man kaayo ang mga viruses, so gamay lang na pagluto, mamatay na So sila. lagi yan. Aside from uncooked or sa kanang raw nga foods, Doc, sa pa yung mga other ways nga maka-protect or protection atong kaugalingon? Like, they always emphasize to wear mask on public. Okay, Aside so from that, what else? sige, that's a very good question. No? For prevention, number one gid ang washing of hands. Okay. No? Yes. But since in the Philippines, ang atong mga washrooms do not have soap, it's always best to bring your own hand sanitizer or alcohol. Number two, use mask only if you are sick or you are in a healthcare setting. Actually, we do not advise wearing mask for the general public if you are unwell. Ano man, that the plain surgical mask actually has no scientific evidence of preventing disease. Oh, No? okay. People wear that Thank in you, the Doc, for the hospital clarification. because if, for example, I'm a doctor, I work in a hospital. If I'm facing a sick patient, I don't want to give him more diseases. No? So actually, it's the transmission from me going to that person. No? Pero walay evidence na kanang plain na surgical mask, medical mask will protect you kung kana na person paingon sa imo Thank you, Doc. ha. No? Kay if you look at the mask, tan-awon lang nimo, open mo na siya diri sa kilid. Yes. Open siya diri sa There ilalo. are openings. No? It does not provide a complete seal. So dili gid siya protective kung wala ra kay sakit, no? Gina-advise na to ang mask to wear if you are already sick para dili nimo ma-transmit. Yes. And if you work in a healthcare setting because mag-ubo man gid ng pasyente sa Yes, imong yes. nawong, di ba, when you do procedures. Yes. Okay. At least this time na-clarify Yeah, na so that. Thank you use so of the much. mask. Kaya daghan kaayo, di ba, people are rushing. You look at the news. Yes. Nagkaubusan Kapanic ng buying. mask. Panic buy. No? So, no need to wear immediately. And then, hand washing kato siya. Then always seek early consultation. No? Di gid natutugayon. Yes. So daghan kay salamat Dok, no. Mao ra nagitawag nga ang uban kanang malipay nga tagaag corona pero kining coronavirus makuyawan kita. So Doc, thank you. And doon na ba kay mensahe sa atong mga viewers karon unsaon pagprotekta ning coronavirus? Yes, Doc. I'm sure dakan pa yung mga pangutana nga wala na mo na pangutana sa imo. So please ikaw na i-deliver sa ila. Okay, so ato emphasize na in preventing coronavirus, pinaka number one good is hand hygiene. So wash your hands or bring an alcohol or a hand sanitizer. Number two, use mask only when you are sick or in a healthcare setting. And then always have a handkerchief or a towel if you want to cough, no? So you can cover your face and prevent transmitting to others. And then pag ganita, natay bation, magpa-konsulta kita diretso, no? So kana atong mga basic na advice lang. Dili magahay-gahay ang ulo. O gano'n na ni siya 14 days nga incubation period, right, Doc? Yes, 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 yes. that's true. Dagang salamat, Dr. Thank you, Ian Doc. Christian Gonzalez, Head sa Infectious Diseases sa Department of Health Region 10. Mga kapaglaam, hinaot nga natagan mo na magtambag, pinagin ni Dr. Ian, ug nalamdangan mo. So, unsa angay natubuhaton para maprotektahan itong kaugalingon ni ining virus. Balik pa ang panibayas ka Buntagon. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. Ang pag-ibig mo sa akin. Music
Music is God's gift. Kalibutan, hukman niya. Basin ang mga buhat mo, dili angay kang Kristo. And what if God has blessed you with a talent in music? Here's your moment to share what you've got. Panimbiya sa Kabuntagon World is looking for singers who are dedicated to be part of His work. For more information, contact us at 0927-777-5602 or message us on our Facebook account. Be involved in sharing love, changing lives. Home is where our heart is. It belongs to a family where foundation is strong and committed. Building a Christ-centered home might be a challenge today. With the modernity of time, everything can be replaced. Food with selfies, family gatherings with busy work, personal talks with social media. These modern counterparts slowly break the ultimate goal of many. How are we as Christians build or protect in creating or maintaining Christ-centered home? Witness heaven's miracle as we welcome you to our little heaven's abode today in Good Morning Pastor. Yes, it's finally February. Hanako ang pinakataas nga bulan na human na gayud o karon kita mag-istorya what it is to create a heaven here on earth by starting it sa atong mga balay. Og we have with us ang amoang boss, ang Executive Secretary sa Philippine Union Conference, Pastor Danielo Palomares. Good morning, Pastor. Good morning, Ma'am Angel and the rest of you. Good morning. Yes, o kumpleto mi from Yes. the original to the bago nga version sa GMP da. Welcome again da. Oh, di ba? Kung Oh. sanay siya ka-timely ba? Isip siya o sa kamahan, no? Oh. Father of two. Oh, Sa ako young father boys, of father, Isip mo mother sa of six ka-timely nga niya mga atong- muaw-aw. Charot bita. Joke. Atong hisgutanan karon. What it is to create that home kay bitaw. Ang sinugdanan sa mga kagubot, Pastor, is dito yun, no? Mabalik yun nimo kung unsa ang balay. So Pastor, the dream is, the wish is to have a Christ-centered home. Yes. Unsa gyud din na siya ang pasabot to have a Christ-centered home? Okay, this in the strict sense of the word, no, na naman din na bot pasabot nga si Kristo maoy nahimo nga presider ana nga balay. Ang tanan nga sentro sa ambisyon, mga plano ug uban pa gisanghid gyud diha kang Kristo. So kung ingon ana atong matawag nga Christ-centered home na siya. So, Pastor, kinahanglan ba nga kini gihatag ba ni kinahanglan nga kita maning kamot? Well, sa atong context sa wing ning kamot gyud ta kay ano na ilalom gud ta sa gitawag great controversy motive good, no, nga naay maayong gipugas nga binhi, ang kaaway pud pugas pud itong daotan nga binhi. So struggle gid siya. So for us to establish a family a Christian home, wagi gyud tag mga struggles unya maning kamot gyud ta, no, dili di siya kay given nga walang tayo gihimo niya maabot ra sa ato. Conscious effort gid siya, no? Yeah. Lagi, Pastor, speaking of struggle, ma-imagine ako nga sa mga ginikanan karon, kanang mag-uway pa lang, nga muhimo og kanang ilang pamilya o katong adunay mga batang kabataan. Struggle gid siya tungod kay daghan man sila kompetensya. Correct. Ang Ginoo daghang kompetensya, That's labi na it. kay daghang social media, dito ra ang mga bata access mo trabaho ang ginikanan, adunay mga panahon nga dili nila mabantayan kung unsa ang ginahimo o ginalantaw sa bata o ginabasa sa bata. So, how do we deal with this? How do we advise our parents to deal with this, Pastor? Well, ang atong ginahimo na karon murag na gitawag da nga substitution, no. Kanang naana magina sila din ha. So butangan po nato dito og mga materials nga may kuan pod may karabitong landong sa Yes. pagkakristohanon. Pero para nako ihinahinay po nato reintroduce ang primitive bitaw nga pamaagi sa Kristohanon. Nga murag madala sila balik sa nature. Although lisod na magina siya karon kay mao lagi ito imong giingon nga ang mga bata dito na mga ginikanan po ni apil na pod. Mao. Pero balik gyud ta atong iganuyo nato sila balik nga to sa kinaiyahan and then i-introduce gyud nato si Ginoong Ami, Kristo. ay, Pastor, sa dako mi, bahalag
medyo mahal itong mga libro, gipalitan yung sa mga ginikanan ng Bible Friends. Yeah, correct. Ano yung Bible stories. Yes, Kaya muna kada itong gabi, nagdako kuman kita, sa homework, ano? basa kina sila mamang papa. Tinuod. Mo gini sinindot nga pamaagi. Magpukaw. So kana siya pastor ba, one of the ways, what are other ways nga para ma-pull yun nato together ang family members and even the community nga para mo inana yun, balik yun ta dito sa pinaka-basic. Actually, number 1 is basa ta sa Bible. Okay. Number 2 mo attend gyud ang mga seminars. Yes. Dili mo guna to ni ma-acquire naturally. And then moadto ta mangutana ta anang namo gyud mga family nga mura bitaw matawag na tong mga idol na to nga kuwapo man sila mga tag sekreto, mga tag mga tips kay walay monopoly ani nga ang pamilya ra gyud ni Awing ani mo wala. So Correct. shared Sharing. responsibility ni siya nga aton isyang makabot kung ingon ana atong himuon. So, Din ampo gyud, ampo wa na gyud substitute gyud sa ampo. So pastor, pagdala nimo sa imong pamilya, pwede ba ni nga military moves ni nga dali, bata, liho, kaon. Mag-worship ka bisag katulgon pa kay mga bata gyud do it. Dayon pag di mo kan. Actually, ma-apply siya sa uban nga panahon Depende. pero dili siya mao ra gyud nga application. Lahi na gyud karon ang tao o kanang mga bata ron gagmay pa kayo mo reason out na lahi o lahi na gyud. So a variety of mode of disciplines ang himuon ron. Kay kita na may kasaban ako na kasaban. Yeah, maayo kita wisdom sa Ginoo kay tinuod mo na. Ingno naman gani ko pastor nga tanawan na dali sige kag dula-dula high blood ka. Ligi, di ba? Pero pastor, there was a mention in the Bible, the Rechabite. Personally, bag-o ni sa ako anadunggan, di ba? Si Rechabite. But they set us an example, marag best practice for in having this nga kinsa ni sila pastor, actually and what na lesson sila can we get? during the time of the Israelites panahon ni Jeremiah na found out ni Jeremiah nga naay grupo dito mga nomads na sila mga descendants na sila ni Rechab unya through the family of Jonadab nga ang ilang practice di gid sila mo inam og makahubog wing unya ilahang gilikay ang ilang kaugalingon sa influensya sa kalibutan so di sila mo puyo anang mga crowded nga places. Now there was a time nga gipursigi sila sa hari usa man inyo ha dapat manginom mo ani pero magpakamatay gid sila para sa ilahang belief gyud. So sa pagkakaroon pwede di ay nga kung unsay atong gituhuan as a family and as denomination nga atong pagkamatian makaya di nga nakaya nila. Ba mura sila kato de mention off air ka ganina ba nga mura sila kato mga IPs nga they stood to their ground ba nga wala gid sila na influence sa mga Westerners. So pastor unsay mensahe nato in closing pastor sa ato ang mga kapaglaom nga it's a struggle pero kanang bito dagan slag inspirasyon, how do they keep the pace in like being with God the whole time? Yeah, okay. Ato lang yun himuon nga atong family mao ang atong priority. No, Yes. We cannot take anything to heaven, but we can take our character, of course, and our family will become kanang ang halangit ana when we get to heaven with our families mga kaigsunan mas nindot gid siya kaysa moadto ta dito nga kita-kita ra. So make your family as your priority. Kanang uban din ha. Well, priority man pud na sila pero second, third lang na sila. Family gyud ang ato ang tutukag maayo. Amen, no? Basta so nakita na nasabtan na mga kapaglaom, no? That this is a concerted effort and it's a group effort ba nga dili lang yun siya nga ginikanan but also the mga anak. So it's a matter of letting everyone understand what is your purpose here on earth and if you would want that your family would be together comes the resurrection morning. Og mga kapaglaom mo ginhawa sa tagkadali. Mubalik pa inyo ang paboritong programa sa Sabado, kini ang Panimbaya sa Kabuntagon World. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. Ang pag-ibig mo sa akin. Music is God's gift. Me from Kalibutan, hukman niya. Basin ang mga buhat mo, dili ang ay kang Kristo. And what if God has blessed you with a talent in music? Here's your moment to share what you've got. Panimbaya sa Kabuntagon World is looking for singers who are dedicated to be part of His work.
For more information, contact us at 0927-777-5602 or message us on our Facebook account. Be involved in sharing love, changing lives. May munda mga kapaglaom, happy Sabbath kanyang tanan asap kita sa itong segment ang Let's Pray Today. Kinihay kayo atong gigahin alang sa itong hinihusang pag-ampo sa itong 777 prayer. Kauban si Pastor Danielo Palomares, Pastor. Good morning. Thank you so much. Okay. And karon Pastor atong iampo sa pinasahi ang atong mga kaigsunan, atong mga kauban nga mga Pilipino usab nga napiktuhan sa pagbuto sa bulkan nga Taal. Nauban sa ilaha, nagkalisod pagyapon hantod karong panahon na they are still on the process of recovery. Hinaot ang Ginoo magpanalangin kanila o usab babalik na sa normal ang ilang panginabuhi. Ato sabihan po sa panasahi ang tanan nga mga katawhan labi na sa China o sa tanan usab nga naapektuhan o kita usab tungod kay aduna tay ginabati nga kabalaka usab sa nahitabo o kakitabo nga paglaganap sa coronavirus atong yampo nga kita panalangin o protektahan sa Ginoo sa mga panahon nga sama niini o ato sa apil sa paampo ang tanan ng mga katawhan nga bereaved families. I know dahan kayo ang nakakaroon sa inanang mga sitwasyon. Let's pray for them, Pastor. And one last thing I would like to include here, this is a message from one of our viewers. Please include in your prayer Ma'am Rebecca Agdon naa siya sa Polymedic Plaza na admit for chemo tungod naa siya breast cancer. Ako ang iyon ang tanan, no? Atong iplasa atong kaugalingon diya sa Ginoo alang sa pagampo. Amahan namo nga nakasimong trono sa grasya, nining buntaga miduol minimo. Dako bi kumpiyansa nga ingon nga ikaw ang among Dios. Imong paminaw ng among pagampo ug tubagon kini sumala sa imong pagbulot an usab. Amo giampo ug gidala kanimo ang among mga kaigsunan ug mga higala nga naduol sa bulkan nga Taal. Naa sila sa gitawag nga displacement tungod kay ni namakwit sila. Ang uban nakabalik na apan lisod gyud amahan ang ilang kahimtang. Tagai sila sumala sa imong mga saad silang gikinahanglan. Ug among giampo usab ang mga katawhan diri sa Pilipinas ug bisan pa sa tibuok kalibutan nga nadisturbo o nakuratan ni ining gitawag nga coronavirus. O Diyos, ikaw man ang tagiya sa mong kinabuhi, giyahimi unsay angay himuon aron among maproteksyonan ang among kaugalingon. Ihatag kanamo ang strong immune system aron kami makasugakod alang ni ini nga mga kagaw. Amo pong giampo o Diyos ang daghan namo nga mga kaigsunan nga naa sa kasub-anan tungod sa pagpanaw sa ilang mga minahal sa kinabuhi. Hinaut pa nga imong hikapon sila na ni mga taknaa o pahinumduman nga ang kinabuhi sumpayan ra unya panahon sa pagkabanhaw. Among gidala usab o Dios sa pinasahi ang among igsoon Sister Rebecca Agdon naa siya sa Polymedic Plaza tungod sa usa ka balatian breast cancer. Kami nagahangyo nga imong himuon ang usa ka divine intervention alang niini. Kung mahimo o Dios makabalik siya sa iyang puloy-anan baskog na og hiluwas na gikan sa maong balatian. Daghang salamat nga ikaw magatubag nining among mga hangyo among gitugyan kini sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Amen. Salamat, Pastor. O sa ato pun mga kapaglaom, kung doon na kami mga prayer request, willing kami nga makigiampo kauban diya kaninyo, isan lamang kini sa ato nga Facebook page ang Panimbay sa Kauntagon World o pwede usab sa contact number nga makita sa mga TV screens. Kini Let's Pray Today, where you don't have to pray alone.
pagsulay muabot kanimo ay kahadlokay naa ang Dios kanunay may kahangawa ug may kabala ka siya itugyan lang kaniya ang tanan kung sa takna nga di mo na gyud maantos ang Ginoong Dios duulon og sangpiton may kahangawa ug may kabala ka siya itugyan lang kaniya ang tanan busa duolon nato ang Ginoong Dios kay siya andam kanunay busa duolon nato ang Ginoong Dios kay di ta niya pasagdan kung sa takna nga di mo na gyud maantos ang Ginoong Dios duulon og sangpiton may kahangawa ug may kabala ka siya itugyan lang kaniya ang tanan busa duolon nato ang Ginoong Dios kay siya andam kanunay busa duolon nato ang Ginoong Dios kay di ta niya pasagdan busa duolon nato ang Ginoong Dios kay siya andam kanunay busa duolon nato ang Ginoong Dios kay di ta niya pasagdan kay di ta niya pasagdan kay di ta niya
The views and opinions expressed in the program are those of the hosts and guests and do not necessarily reflect or represent the beliefs and teachings of the program, the network, and the Seventh-day Adventist Church. Haniya na po kita sa paghatag tambag suliran diri lang sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, minyo ko, usay asawa o kusapod ka kuya. Ako ang problema, nagsugod niya ang akong asawa na nulong sa akong igsuon og didto nagwarak. Hilabihan ako ang kaguula karon tungod kay naglibog ko sa ako ang buhaton. Naglibog ko tungod kay gipapili ko sa akong igsuon kung siya ba o akong asawa. Sa tinuod lang, ang akong asawa jud ang sad-an niya nang hitabua. Bilinhon sa kuha ang relasyon nako sa akong asawa og igsuon. Unsaon man ni nako pagtabang sa ilaha, palihog tambagi ko, daghang salamat. Ayan. Baso. Si Fitz ug si Sharin, audience. Di sabi mo ka-advise, as pastoro din. So disclaimer daan, si Fitz ug si Sharin, isa sila sa mga viewers nga magtuon ani. Yes. Karon sa ito, pero bitaw, no, this is a reality. Sa kaminyoon, Fitz, pero wala siya pasabot ka din mo maminyo, ha? Ba, how to deal with your in-laws, no? Kay lahig pamilya, imong gigikanan imong asawa, na mo imong set of values, magkabingkil, so inana, and you're put in the middle. Ingon si Daryl ganina, pilion ang, unya na lang, no, to, paminahon ko kung siya papili sa iya, ha? So, ani amin, nakita ninyo no mga kapaglaom, kompleto ang barkada, karon with Pastor Palomares. So, sugdan na to kang bingkat. Oh, imo ha kay wala man si Fitz, ikaw na day. Oh. Seryoso to. Oh, dili kay mag-audience daw sila. Para sa ko wala man gisgutan unsa yun ilang problema. Basta kay nagkaaway lang iyang igsuon og iyaang anak. Pero iyang assumption is sala niyo yung asawa. Sala sa iyang asawa. Ang ako lang is kita mo good as a family ko na kay mga in-laws, no. Lisod pod na ay maisabot na yung mga problema sa mga pinaiya. Pero ako lang ano lang nimo nga. We don't choose who our parents is, kisa atong mga ginikanan, kisa atong mga igsuon. So dito na lang ka sa imo ang gipili jud mo na imong asawa. Panindiga imong asawa kay mo man jud na imong gipili. Na man jud magpagkabingkil between sa na man jud pagkabingkil within the family, no, but I try to fix it by talking to both parties. Mediator siya. Unsa jud mga problema ana, pero dito kasi ang asawa kay imo man ang in the first place imo man jud nang gipili. Oh, ayaw lang pod siya kuan niyang asawa nimo. Sabta pod ang unsa po'y side sa imo igsuon. Baka napod siya kuan kay wala magud jud niya wala siya nagdetalye. Dalang siya nag-away lang sila, mora lang. Oh, so asawa dipin sa pasabton ayog kuan kay mo imo man nang gipili in the kuan of family. UP kay gipapili lahin ano pili igsoon asa ka igsoon na magpapili unsa man ako or siya unique sa atong letter sender actually wala kay dapat kalibugan kay wala ka dapat pilion, no, magpakakuya ka sa imong igsoon ug magpakabana ka sa imuhang asawa. Lahi-lahi man ang imong relasyon ana, so wala jud kay dapat pilion. Now nasayod ka nga nasaypan gyud sa imong asawa ang maong panghitabo, imo ipakita sa imong asawa nga wala kay gipilian para siya pod kadugayan mo kalma mo open pod siya ug nganong nabuhat to niya. O diba? So wala kay dapat pilion, ikaw dapat ang mediator. Oo, para ma-happy ang family lisod sa kaayo. Communication is the key, Ma'am Age, diba? Correct. Maniminaw ta sa asawa, maadto ta sa bana from China, wala ni sila gidala nga corona. Oo. Sasha, the jokes. Salamat Dr. Ian, no, nanamdagan ko. Hopeful na karon. Well, I commend you for asking unsa akong matabang nila. No, ganahan ko ana. At least gusto jud ka, willing jud ka matabang. I agree with you. Dili ka mamili. Kung ang imong asawa tubig, ang imong igsuon mantika, choose to be the container. Ikaw ang mag-container nila duha. Ikaw maghawi na nila duha. Ayaw gina sila balag di sila mag uyon or mag-uban, at least ginahawiran mo na silang duha.
Kung ang imong asawa iro, ang imong igsoon iring, choose to be the leash. Ikaw maghawid para dili sila magtagbo din mag-away. Abi na ko doghouse da. Ayo kay kung yung kog doghouse gipaburan ang dog. Okay. Choose to be the leash nga ikaw ang mag-control kung unsa kataas ang imong buhian para di sila mag-abot or kung willing na ba sila mag-abot din taas ang leash. For the meantime, be patient. Adunay panahon nga magkasinabtanay ra gina sila. Time will heal, my friend. Ecclesiastes 3 Be ba? patient. In all things lagi na siya You don't have to panahon. be anything right now. So mag-asawa gyud di ay mo no. Bita. Okay kayo ba wala pa na sila nagsabot ana pastor sa ilang tubag. Daw be wing. Ha, ikaw na wing unsa tumatang Gilatan katambag mo wing? tambag. Mao na gi resulta sa mga bana nga dili sa nato susihon atong asawa kay mao na nga imong stylean. Basta na asawa. Stylean sa nimo nga nanglaba pa gani ko dire bisog na ka isog magining usahay kining mga asawa na ana strategihan gyapon na sila isog-isog Yes, ganing Wing. dating pa imo day nang labing-labing ayaw nang Correct. isog kay Kada. kay makadaot na sa tuwa. Ato sa tagyakimik sa tong ubanon to kung Ay, uban ko, Wing. O asang ganahan? Asa dito ka ba? Yakimix kaon, ligo sa tagdagat, ligo ta og kining ultra winds. Oo, ligo-ligo ta dito. Ubanon nimo ba? Si Arog pila nimo na himuon nimo na strategy yung ana. Si Arog dili na sila kadugayan sige sugat ana nila. Magtinagdanay gina sila. Unya wa kay pilion silang duha kay igsuon man nimo. Asawa nimo o agwantahon nimo na ikaw Pamilya. og sa boxing pa ikaw mo repiri ana dire pikas pag sila magaling palitig gloves ipa-boxing bitaw kanilang imuhag yung paningkamutan nga ikaw mahimo nga matog asa ilang ganahan imo silang ubanon Facilitator para naman. magkauyo na sila maabot ang panahon magkauyo na ayaw lang sa aron kay basin init pa karon moabot na Oo, ipa-cool down lang. So na mediator giklaro you be the leash. Yung container si Awing mo similar gihapon karon di pa do referee. O gibutangan na gyud na siya og kanang personification pastor. Unsa unsa atong mahatag og tambag pastor? Tuloy lisod di siya kay mura ni siya bitaw ka nang gipapili ka sa pato o sa bibi. Logi. Unsa man nimo nang pato o bibi parihara man gud no. Puros na sila importante sa imong kinabuhi. Tinuod. Unfair pud no para sa dili na ko na kasaba na imong isuon pero kada bitong papilion ka unfair kay Tinuod. ikaw gud ang imong asawa usa naman lang gud mo. So one entity na lang ikaw kung imong asawa dayon siya ang angay nimong himuon imong i-convince ang imong asawa nga makig-reconcile sa iyang igsuon. Okay, usar man mo. Pag-awhawi nagmaayo katong giingon ni Awing nga pagkagabi mo nang gawhawan. Katong giingon nila ni Daryl ug ni Yop mga maayo kay itong mga tambag. I-convince ang imong wife nga ang imong igsuon imo na gid po na siyang igsuon. Tinuod. Kamong duha isa naman mo. So usa na lang ang inyong una-una, usa na lang inyong tumong nga inyong ihugmaon pod ang inyong igsuon. Ana lang. Then magampo mo din nagmaayo. Ano, ba? Tinuod na siya. Kay pamilya naman, good. And siguro, dugang pud no, kung imong wife, ka-adjust pa pud siguro sa inyo, ha? Makita pud nimo nga, bitaw, struggle ya pud sa imo, ha? Papilion ka. Imo siyo ino nimong wife. Kung nagani ka issue sa akong pamilya, istorya sa ako, Kay para ako imo istorya sa ilaha. Kay para happy ang tanan. Paano na Kay ma-absorb? para okay. Tip sa gihatag sa ako ang Tita Fe. Hi! Diha sa Tagig, ingon siya, ikaw wife, amiguhag yung maayo ang pamilya sa imong asawa. Kay kung magkinaon sa awayon ka sa imong asawa, ang pamilya ang mo dapig sa imo ha. So tip na siya. So mao na ignon nimo. Always clean yung ganito. Gigawas na nako akong card. Patay gyud ko ilhan ako ani. Di na bitaw no. Lisod siya, realidad siya, pero that can be managed. Kato mga tambag no bulawanon kayo. But we're praying for you. We'll continue to pray for you. Iluhod na ninyong duha sa inyohang mga kapag imong mag-asawa nga ma-resolve na ni siyang tanan because at the end of the day pamilya raman gyud pod mong tanan na yun. So we God bless sa inyo ha. We hope nga reconciliation will come soon sa inyohang family, no? O karon moadto ta among ihatag sa inyo ha na nidaog sa amo ang Bible trivia karon no sa katong sa atong tan-aw ni kinsa atong winner kinsa giadtuan.
Hello mga kapaglaom, aniya na punta sa atong Bible Trivia Win for a Friend. Karon aniya ta sa panimalay sa Fodolin family. O ang atong winner, si John Alain Fodolin. So ma'am, kinsa imong hatagan sa imuhang prize sa Bible Trivia Win for a Friend? Si Zuyen Bolala. Okay. So Zuyen, unsay imong gibati nga ikaw ang gipili ni John Alain nga hatagan sa iyang prize? Thank you kay Kasaya, kay akong yata blessing tapos nindot kay ni kay na win siya tapos yang gi-share sa kuha tapos dili pa jud ni masiyon sa blessing ni gikan kay God yang gi-share sa kuha. So ate, anong siya man ang imuhang gipili nga hatagan sa imong prize sa Bible Trivia Win for a Friend? Kay gusto na ko i-share ang mga blessings din kanang may po siya nga gala. So aduna ba mo'y mga greetings? I-greet na ako akong akong family, relatives, and friends po na ako sa classroom. Ako sa akong family, tapos pareha rapod siya sa akong mga classmates sa Golden Boulevard Adventist Elementary School. Daghang salamat sa Bible Trivia Win for a Friend og Hope Channel. Yay! Daghang salamat no Lee sa imong pagbisita sa nakadaog sa atong Bible Trivia. O karon nayata sa atong Bible Trivia. Mao ni ang pangutana, damay niyo mga cellphone, tawag na. Ang pangutana mao ni. Sila ang mga tao nga midumili sa pag-inom sa vino nga makita sa Jeremias 35. Kinsa sila? Pag-ura to, i-mention ka ganina sa GMP. Jeremiah Naminaw sila. 35. Oh. Tawag-tawag na. Tawag-tawag na. Yes, tawag sa itong Tawag. number at 0927-777-5602. Memorize na gyud. Memorize. Okay. So, moadto ta sa birthday bulletin o katong tanaw ng mga birthday celebrant. Yes, happy birthday. Jigger John Dongpo. Happy birthday. At is John Rizal Garin Galiego. Galiego. Happy birthday, Doc Charles Cahiles. Happy birthday. Bernard Piñaranda. Sir Brainerd, happy birthday. Benjo Sabroso. Harleson Ayokdo. Liam Cahiles. Happy birthday. Juanita Madrid. Juanita Madrid. Happy Happy birthday. Edwin Edwin Dago. Dago. Happy John Divay. Cheche Siroy. Happy birthday po. birthday. Sailan Bakatan. Happy birthday. Sean Anthony Torniado. Birthday. Anit day. Patricia Tonet Sanis Borja. Happy birthday. Samuel Chachon. Chacon. Happy birthday, Lolo. Noe Chacon. Chacon, happy birthday. Justoni Q. Happy Galarita. birthday. Peter Peter Ken Ken Baslo. Baslo. Happy Oh, birthday. yes, akong i-greet po di ay karong adlaw gyud ang duha ka book celebrator sa muang balay magsugod ta sa kinakusgan nako nga inahan. Happy birthday Edith Haliba Sirinya Ascuna og my sister who's in San Diego right now, Melanie Ascuna. Hi. Happy birthday, more blessings sa inyo ha. And happy Yes. birthday, Jack Vincent Tenarque. Dunga greetings, happy birthday Christine D. Jaog Pamisa, happy birthday Cry. We Yes, love you and- and miss you. And I'd like to greet belated happy birthday to Engineer Jerome Alterado. Okay, happy birthday. Mga happy birthday to you. Yes, Greetings happy ni mo birthday po Mama Regular? Kunya at salamat sa paniud to ga. Okay. Happy birthday. Yes, Natay- pwede po di-appeal karon ang paniud to. Yes, so Pastor, natay wadi caller ka karon kabuntagon. Ana? Good morning. Good morning. Atong saron niya tubag. Okay, good morning. Hello, ma'am. Good morning. Kinsa ni?
Sa Hello? Hello. Nana di ay. Good morning. Unsa atong tubag sa ato ang pangutana? Kinsa to sila? Eileen Corpus, ma'am. Ay, okay. Hi, Ma'am Eileen. Ma'am, unsay tubag nato sa atong pangutana, ma'am? Rika Bites. Oh, tama ba? Tanaw na to. Si Pastor atong kuanon. Dapat sa tama. Ay, salamat kay Ma'am Eileen sa imuhang pagtawag. Stay on the line, please. Leah will talk to you kung saan na to pag-process ang imuhang pagdaog. Yes. Daghang salamat, Boss Rix and Ma'am Jessica Gonzaga, Kuya Yul, Ma'am Laarni Mary, Ate Grace Filomeno, mayong buntag ug happy Sabbath. Pastor, Pastor. greetings. Akong i-greet ang akong family. Nangulay gyud ako ang kambal o sa mga bata nga wala din ha. Og sa tanan ako mga paryente og sa tanan kaigsunan. Happy Sabbath inyong tanan. Yehey! Thank you, Pastor, sa Happy time. Sabbath. Og ako lang i-greet no bago pero first time niya nang tanaw sa ato. Raymond Ondiano, daghan kay salamat sa pagtanaw. Keep watching, brada. Sunod sa Brad. Oh, I'd like to say congratulations to Equal Access International for successfully hosting the messaging hubs for Northern Mindanao. Peace kalinaw sa tibuok nga Mindanao o sa tibuok Pilipinas. O sa tibuok natong kalibutan. And keep safe everyone. And please keep yourself be properly informed in all these issues. Di para di ta magpadala sa panic. It's already February. We're grateful for the longest month nga human na yun siya. Yes. 72 days to siyang tanan ang January. Yes, gusto sa ni manimbaya sa atong mga viewer no, nagtanaw sa Facebook. Jetro Alferez, blessed Sabbath morning kapag lang watching from Aurora, Zamboanga del Sur. Greet lang ko sa akong mama Sally og papa og si Daddy and Jetro. Happy Sabbath day to all from Jerson Jetro Alferez and Kadenang Ginto Fernandez. Kuya, siyang pangalan ay happy Sabbath sa tanan watching from Tambolig and Mylene Fernandez. Gialags Caniete de Macali, thank you for joining us And today. Jelly Castino also, thank you for watching. Yes, and once again, thank you so much, Doc Ian, sa mga impormasyon That's nga right. imong gihatag ka na mo. Mga kapaglaw, once again, taas na kayo ang bulan sa mga panghitabo. Apan sa likod ni ini, ato ang timanan nga importante kayo nga kita magkuptanay og maghiusa og atong pamilya, atong hiusaon diha sa Ginoo. Gato ang tagaagpagtagad ang atong health. Og importante kay mga kapaglaw nga mamahimutang mabinantayon, dili himantayon. Spread the love, not the virus. Ato ang kuno ng grasya I like Gimaya that. nga sa langit ka nato gigasa. Batiyaw ipabati ang gugma sa Dios imong naangkon. Ug mga tubulan na hatag dugang kadasig sa atong paglaom. Busa kupti ang paglaom og kaya dunay kadaugan og sigurado ang kaluwasan. Always remember, we only have one earth. Live in harmony. Buhing paglamang may tuburan sa atong kusog og kadasig. Ayawada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kanya pasagdan. Ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait ug kanunayon ang Panibaya sa Kabuntagon World! Bye-bye!